Mayong buntag sa tanan, aniya na usab kita sa atong buntagong pagsimba sa atong hiniusang panimbahon. Salamat sa mga katawhan nga padayon nga nagsubaybay, nagsunod ug nakiguban kanamo sa pagsimba sa Dios dinhi niining pamaagi sa teknolohiya. So pahiluna ta kung asa takaron nabata sa atong opisina, nasa atong kwarto, sa atong balay, nagsimba ta kauban sa pamilya o asa man, sentro nato ang atong nahuna singkasing espiritu diha sa pagsimba sa atong Diyos nga labing gamhanan tag-iya sa kinabuhi, magbubuhat sa kalibutan, ug mo'y nagsangkap ka namong tanan, niya kami Ginoon, nagaduol kanimo, nining sa iyong kabuntagon sa pagsimba, sa paghimaya, sa pagdaig, ug maminaw kami sa imong mga pulong, nining taknaa, nagaampo mi nga ikaw, magaandam ka namo, magapuno sa among kasing-kasing, mag-aable sa among huna-huna aron makadayon gayod ang imong pulong nganhi kanamo madasig kami malig-on ug mabusog sa imong mga pulong. Amo kini gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa Dios, sa timo o kayo.
tukuranan sa atong mensahe na niining buntaga atong gipasuka diha sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Roma kapitulo 6 bersikulo 23 nga nag-ingon kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anak kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Ang Dios magdugang panalangin sa mga pulong atong napatalinghugan. Ang uluhan sa atong mensahe ining buntaga nag-ingon kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Nagsaulog kita sa Lenten season sa tuig 2022 kung ato nang binisayon Kuwaresma. Kining panahon sa Kuwaresma mao ning panahon nga gitakda aron kita mamalandong mag tan-aw sa atong kaugalingon, mag-meditate sa atong mga kasalanan, mo-reflect ang adto ni Kristo sa ibabaw sa cross nga nagpakamatay tungod sa atong mga sala. Apan, ako ning hatagan og seryoso nga pagtagad kining ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kay usahay atong maligtaan, atong ma-take for granted nga kini nga bersikulo tanan gihatagan ni ini. Ato man gigamit kasagaran kung mag-witness ta kanang four spiritual laws ng tanan na kasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Human ana murag dili na kaayo nato i-appeal ang atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Pero alang kanako kining bersikulo ha para ni sa mga tao nga wala pa ni dawat ni Kristo ug alang usab sa mga Kristohanon. Reminders ng bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Dito sa cross, ang unang pulong sa atong Ginoo nag-ingon, amahan, pasaylua sila kay wala silang masayod sa ilang gibuhat. Daghan man og mga kahulugan ni ini. Pero ang basic gayod mao nga kadto mga tawhana, wato sila kahibalo nga ang ilang gibuhat
against di ay sa Dios nga ilang gisimba. Nag-expect sila misaya, here comes karon sila ang nagpapatay sa misaya. Unya, kaduha, wa sila masayod nga ang ilang gipalansang sa cross mo si Kristo nga manluluwas. So si Ginoo sa Kristo ningon, amahan, pasayluwa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Pero after ni adto, so si Ginoo sa Kristo may anis kalibutan ug iyang gitukod ang iglesia. Muto iyang giingon didto sa Mateo kang Pedro, Pedro kinsa man kuno ako? Ikaw Ginoo mao si Kristo ang manluluwas. Sa ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. So natukod ang iglesia sugod sa Pentecostes ug matapos ang iglesia sa rapture. Sa ato pa ang mga katawhan. Or kita before sa Pentecostes ilalom man ta sa balaod. Kita ang mga Kristohanon, wala naman ta na ilalom sa balaod. Kay wa na ta na ilalom sa balaod, asa ta na ilalom? Naana ni Kristo. Si Kristo nagbayad na sa atong mga kasalanan. Og ingon siya, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Kita ang mga Kristohanon, di na ba ta magbayad og kamatayon sa atong mga sala? Magbayad gihapon. In the presence of local churches, wala na'y inusinti. Siguro, sila, katong nagpalansang sa Ginoo, giingon ang giingnan sa Ginoo, amahan, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat, inusinti sila, wa sila kabalo. Kaya wa pod sila mutuo. Pero sa dihang natukod na ang iglesia, nga giwali na ang maayong balita, o gi-disciple na ang mga tao, ug ang iglesia nagstorya na unsa kining sala, unsa ang lintunganay, unsa isang kuan, ug unsa ang kinabuhing dayon. But pasabot, wala nay luna nga moingon pang Ginoo, pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Tanan na sayod na, labi na jud kita nga mga Kristohanon. Pero tungod kay dili na ta ilalom sa sala, unsa man ang makapatay ka na to. Kini bang mga basic nga sala? Nga matud pa sa atong Ginoo, ang balaod, huyang. Iyang gitudlo ang kahulugan sa balaod, o iya kining gipalig-on, o iyang gituman. Nga nung huyang man? Huyang bitaw kay? Diya bitaw sa kita mga tao, mooro may nagtanaw nga ang balaod na ay major na ay minor. Nay dako, nay gamay. Asabay dako sa balaod nga dili ka mag saksig bakak og ang pagpatay. Dako kay na magpatay ka oy. Asabay dako kung mingon imong gi-disrespect ang imong parents, unya nagsimba kag Dios. Murag gamay ra kay tan-aw nato kung atong supakon atong ginikanan. Pero ang Dios na gani, murag dako. Mas dako siya. Walay dako sa kasuguan. Pareho ra. Kasala ka sa tumoy, sa pikas tumoy, o sa tunga, nalapas nimo ang tanan. So, si Ginoo sa Kristo, gihuyangan gyud. Ang balaod dili igo. Busa, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Nga si Ginoo sa Kristo, aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili malaglag, kung dili may kinabuhing dayon. Ikaduhang puntos balaod. Sa balaod, ang bright ra mo'y makalusot. Pero sa Ginoo, wa may makalusot. Di abitaw sa kaso, kung maayo ang imuhang lawyer, bisag sad-an ka, absuelto ka. So di sa balaod, dili lang huyang, ang bright, ang makamao mo basa sa balaod, kamao mo implement sa balaod, sila ra po'y hawod. So ikaw nga walay kabang kaagan sa balaod, igo na lang kami maminaw nga in law there is no exemption. So masagasaan jud ka, pero sila dili masagasaan. Mo man gani mga igsuon akong giingon nga dinhi sa atong panahon, sa panahon sa iglesia, wala na onyay inusinte. So labi na karon nagsaulog ta sa Lenten season, mamalandong tag maayo. Kita ba mga Kristohanon,
dili ba may tumpawak sa giingon sa Ginoo, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Doon ay mga sala na itong mga Kristohanon nga murag gamay, pero dako di ay kung imong tanahon. Unya, subject na siya sa giingon sa atong Ginoo nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Na ako'y gi-identify din eh, mga Christian sin nga dili na kinahanglan mulabag ta sa balaod. Ang atong Kristohanong kinabuhi mismo, mo'y makapahimo ka na tong guilty of sin and the wages of sin will be death. Una, sa Hebrew 12:1 nag-ingon, busa kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta ang nga manitinud-anon ang lumba nga atong giapilan, gisalmutan. So ang una natong ang una yung sala sa mga Kristohanon nga wa ta kahibalo kanang kanang ang imong kinabuhi sa imong kinabuhi na kay gihimo nga nakababag sa imong Kristohanong kinabuhi. Di ka mo mature, di ka mo hamtong, di ka mo padayon, nagpundo ka dinha lang sa simbahan. Ang ubanan na mo ingon nga tulo kapi, pasinaw, pamati, pauli. Nara, duadyod ka. Wala ka ni asinso. Pero, sa may giingon des Ginoo, kay gilibutan man ta ni ining daghang mga saksi, kinahanglan, atong bantayan, atong kinabuhi nga, mo-move on ta, mo-hamtong ta, para sila pod mo-hamtong mag-uban ta, ngadto sa pagka, hindi man gyud ta mo-abot sa perfection, apan, paingon ta dito, tungod si, kay si Kristo nga atong gipanag-ingnan, perfecto man. Something that hinder the believer's life. Kanang butang nga nasa ato nga makapugong sa atong kinabuhing Kristohanon. Unsa man ang mga butanga? Kanang mga butanga di nato mapakita. Nang ginatago-tago nato. Nga di nato madala sa simbahan. Naras tong balay or kung di man nato madala sa balay, naras sa atong trabahoan. Murag dublikara ba? Nga sa simbahan, lahi kag kinaiya, kay basig na'y makakita. So, kini mga buhata ni, nga nakapugong nato aron di ta mo ligon, di ta mo asinso, di ta mo hamtong, muning mga salaang usahay, tawgon nga ang bayad ni ini mao ang kamatayon. Ikaduha, is it a habit that enslave us? Kanang naak, dunay kining sala sa mga Kristohanon, sala nga nakahimo nato nga nahimo tang enslave, nahimo tang piniriso, di ka kalihok. Sa 1 Corinto 6:12. Dunay mo ingon gitugutan ako sa pagbuhat. Gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod ka na. Apan dili ang tanan makaayo kanimo. Ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Apan dili ako buot nga mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Ang context niini mga igsoon kadto ning pag-awayay sa mga kaigsuunan. So, doon ay mga Kristohanon, maingon, nga itugot naman sa ato ang paghimo sa tanang mga butang. Tinood na. Apan, dili ang tanang butang, bisan gitugot ang tanang butang, pero dili tanang butang makaayo. Dili tanang butang makaligon. So, unsa ba ang makaayo? Unsa ba ang makaligon? Moto siya ang gitugot. Dili kadtong bisan unsa bisag makadaot gitugot. Buti pa sabot
Nga bisan sa imong pagkaon, mao ni ang iyahang konteksto mangyod. Bisan sa unsay imong gihimo nga nahimo kang na slave na ka ana. Usahay na yung mga tao di na maka di makakaon og gulay soft drinks. Di makatulog kung di kainom og kape. Bahala na og way ipalit basta kay makakape. Kana ba? Ginagmay ni siya nga mga butang akong example, pero naa pay mga dagkong butang nga nagpriso kanato. Mga kinaiya nga nagpriso kanato. Either ang imong behavior, imong sinultihan, una kay gihimo. So kini mga butanga, mura gamay, pero still ang Ginoo mo ingon, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Ikatulo, if it is a stumbling block, kung ang imong gihimo nakaangin sa imong isigkatao, aron maluya siya sa iyang pagtuo. Kung natay gihimong ingon ana, we are also subject for committing sin. And the wages of sin is death. Sa 1 Corinto 8:11 nag-ingon, busa kining maong tao nga huyang og pagtuo, madaot tungod sa imong kahibalo. Apan hinumdumi nga siya imong igsuon o gipakamatyan ni Kristo. Sa imong pagbuhat niini, makasala ikaw. Kang Kristo pinaagi sa imong pagpakasala, batok sa imong igsuon ug pagsamad sa ilang huyang nga konsensya. Busa ko ng pagkaon, makaangin sa pagpakasala sa akong igsuon, dili gayod ako mukaon ug karne. Aron dili ako mahimong hinungdan nga makasala ang akong igsuon. So kani ang context ani kaon-kaon na pod. So bisan ang pagkaon kung kini makaangin nato aron mapangdol ang atong mga kaigsuonan. So ang laing bersikulo kinsa gani kadtong makaangin sa labing gagmay aron mobiya sa pagpakasala mas may mobiya sa ilang pagtuo mas mayo pagani hiktan iyang liog ug galingang bato ug itsa siya didto sa dagat. But pasabot, huwag hinungdan. So kung huwag hinungdan, what yun? Ano man na ang balao, di ba? Kung naghimo kag di mao, what yun? So kung sa atong Kristuhanong kinabuhi, nahimo kang balakid o nahimo kang makapangdulan, we are subject to commit sin and the wages of sin is death. Kung ang imong gihimo, dili makadani sa imong isigkatao aron sila moduol ug modawat ni Kristo kana sala pod gihapon kanang wat nato pag sulti sa ilas sa kamatuoran ug sa kaluwasan kana sin of omission mo giingon didto ang wala pagbuhat sa tama nga buhaton sala gihapon na pero sin of omission dapat unsa man natong ginabuhat, madani na to ang tao diha ni Kristo tungod kay si Kristo makita sa atong kasing-kasing. Makita siya sa atong binuhatan. Makita siya pinaagi sa atong sinultihan. Makita si Kristo pinaagi sa atong kinabuhi, sa atong pagkinabuhi. Sa 1 Corinto 9:19, dili ako ulipo ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan, aron mas daghan ang akong makabig. Samtang nag-alagad ako sa mga Hudiyo, nagkinabuhi ako ingon nga Hudiyo. Aron makabig ko sila. O kanila nga nailalom sa balaod ni Moses. Nagkinabuhi ako ingon nga ilalom ni ini bisan dili ako ilalom sa maong balaod. Aron makabig ko sila. Sa mga dili Hudiyo, nagkinabuhi ako sama sa kanila. Nga dili ilawom sa balaod sa mga Hudiyo aron makabig ko sila. So, kita mga igsuon, gidesign sa Ginoo ang iglesia din kita kabahin gidesign sa Ginoo nga bisan unsa atong buhaton dapat ma-attract sila. Mo nang himot ang asin, mahimot ang suga.
ma-attract sila ngadto ni Kristo. Dili ma-attract ngadto sa kalibutan. Kaya ang kalibutan, indot po gayog attraction. Grabe po ang ilang disenyo. Pero si Kristo nag-design gyud sa nindot nga kinabuhi. Di siguro kaayo ma-appreciate sa uban, apan kung masabtan na nimo ang imong pagtuo, makita nimo unsa kanindot ang kinabuhi nga nagsunod diha ni Kristo. Sa Gs 32 sa 1 Korinto gihapon. 32. Paningkamuti nga dili kamo mahimong hinungdan nga makasala ang mga Hudiyo o dili Hudiyo o ang simbahan sa Diyos tungod kaninyo. So instead nga gawas nga dili sila balik man diha po nino. Paningkamuti nga dili ka makaangin. Nya imbis maangin sila kadtong mga wala pa makabig pagyud. Mao na ang disenyo nato nga mga Kristohanon. Mao nang gipakamatyan ta sa Ginoo. Mao nang tuyo nga ang iglesia gitukod sa Ginoo panahon ni adtong Pentecostes. Katapusan nga atong naligtaan. 1 Korinto 10:31. Busa kun mukaon kamo umuinom o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Ginoo. So kung ang atong kinabuhi wala na ta nagpasidungog sa Ginoo, wa na nato gihimaya ang Ginoo, dili na siya ang atong gihimaya kundi ang ato nang kaugalingon, wala na ta nasubay sa atong linya. But pasabot disobedience ta. Kaya we are designed by God to glorify Him. Siya lang mao ang atong daigon. Siya lang ang atong himayaon. Kaning mga butang nga atong nasinati sa kalibutan, labi na gyud kong privilege ka kaayo, nga giatiman kag maayos Ginoo, dapat ang glory adto sa iya. So kung ang butang nga naa sa ato, dili na to na ihatag ang himaya sa Ginoo, wala ta na subay. Delikado og ma-charge ta of committing sin. And the wages of sin will be death. So, pero kung directly, na may mga gipang-ingon din ha sa balaang kasulatan, kung unsag yun tong mga sala, kung ato yung balikan, nga ang mga naghimo ni ini, wala gayoy luna sa gingharian sa langit. Basahon ninyo ang Tito 1:19, Roma 1:23-24. Ang akong basahon ron sample, kining 1 Korinto 6:9-11. 1 Korinto 6:9, sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga dautan, dili makasulod sa gingharian sa Diyos, ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason. O, mao na ning mga basic nga kuan jud. Magsimba og Diyos-Diyos, mananapaw, makihilawas sa isig kalalaki o isig kababay, kawatan, hakog, palahubog, apil na, tigbutang-butang, malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Diyos. So kanay maugid ni ang klaro kaayo nga dili ka makasulod sa gingharian sa Diyos or makasasala ka ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So kadto kung imo tong gihimo, klaro man gyud na kayo nga dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Mga igsoon, sa ako nang giingon naa ta karon sa Kwaresma. Ayaw pagsalig nga Kristohanon ka. Kinahanglan ta maniguro. Kinahanglan ka nga mugunit gayod sa kamot sa atong Ginoo. Kaya ang kalibutan danglog kaayo. Ayaw pag-ingon nga kay wa ka naghimo ana, wa ka naghimo ni adto, perfect ka, dili. Even Christians are subject to Romans 6:23. And the wages of sin will be death. Wa man tinuod tay gihimong paglapas sa balaod, apan. Wa man pugka ming tubo, ingon nga Kristohanon. Wa man pugka ming asinso sa imong kinabuhing Kristohanon. Sige ram kag puyo diha simbahan. Sige ram kag paminaw sa wali. Wala man jud nimo gi
palapnag ang maayong balita. Wala man nimo gipagkigambit ang gugma sa Dios. Wala man nimo gisulti og unsa man ang kaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Wa tinud ka nagsupak sa balaod pero naa kay gihimo sa imong kaugalingon nga di ka kahawa. Di ka makalihok kay na slave ka. Kung unsa man na kita ramay na sayod. Bisan unsang butanga nga makapapriso ka nato. Mao na siya ang atong idolatry. Wa tinud ka nagsupak sa balaod apan nahimo kang kapangdulan sa uban. Uy. Heinous crime na. Wa ka nakapatay pero daghang nga pandol sa imong kinabuhi. Disgrasya ta din ha. Wa tinud ka nagsaksig baka wa ka nagsimbag laing Dios Dios pero wa mabugay na dani diha ni Kristo. Questionably, di ba? Kung tinuod nga si Kristo na asa imo, muna giingon nga, mamunga jud ta. So kung wala gibunga nga makita di asa ato, nga kinabuhi, delikado. Mag-isip-isip na ta, labi na niining Lenten season. Kung ang imong kinabuhi, wala maghatag og pasidungog sa Dios, delikado na. Basig, subject ta sa Romans 6:23. O mapalgan ta sa Ginoo nga sad-an. Di ta makumpensa mga igsoon akong balikon. Romans 6:23, God is serious nga ang bayad sa sala mao gayud ang kamatayon. Bantayan nato ang atong kinabuhi, tong pagsulti, ang atong paguna-una. Daygo nato ang Dios labi na niining panahon karon. Nga murag duol na gyud siya mobalik. Ang panalangin sa Dios manaa kaninyong tanan. To God be the glory. Kanimo Dios, nagaduol kami kanimo niining panahon sa Kwaresma diin mamalandong kami. Maghinuklog kami. Mususi kami sa among mga kaugalingon. Ug mututo kami diha kanimo. Ibabaw sa cross nga nagdala sa among mga sala. Nagula sa imong dugo aron paghugas kanamo. Ug malimpyo kami atubangan sa Ginoo. Ug mapasiguli kami diha sa Dios nga nga among gibulagan tungod sa mga sala. Amahan, niining panahona. Itugot nga ang imong katawhan mamalandong sa Kwaresma ug sa mga nangaging mga kasinatian. Dili lang siguro na mo ingnon nga nahumana ang pandemic. Aduna na usay gira nga nahitabo. Busa nagsumpay-sumpay na. Kung kiniman mao ang timailhan sa imong pagbalik. Maayo gayud nga niining panahon sa Kwaresma. Pamalandong kami. Ug muduol kami kanimo. Mususi sa among kaugalingon. Kung magsiusi sa among katuyuan ug sa imong katuyuan kanamo. Nganong imo kaming gipili aron makabaton ug kaluwasan, makabaton sa kinabuhing dayon ug unsa ba ang among task dinhi niining among lugar o sa among circle of life. Lord, among gidala ang mga kaigsuonan labi na sa mga nagasubaybay sa among hiniusang panimbahon. Among giampo nga ikaw magpanalangin kanilang tanan. Dinhi sa sulod sa among nasod sa Pilipinas sa gawas. Ug bisan pa sa gawas sa nasod. Nagaampo mi nga lain-lain man ang among kasinatian, ang among mga nasugatan, among suliran apan pareho kami nga nagsalig kanimo. Busa tabangi kami Ginoo. Liguna kami ug ubani kami sa tanan namo nga mga buhat. Pahinumdumay kami sa matag karon og unya kung kami masilo o musimang sa matarong dalan sa kinabuhi. Ginoo, among giampo ang mga nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan, nining adlawa og sa umaabot pang mga adlaw. Nining tibuok simana. Dungagi pagtuig ang ilang kinabuhi, tagaig bunga ang ilang buhat sa kamot. Tumana Ginoo ang imong saad nga ikaw gayod nag plano nga kami mo asenso, kami mo makabaton og kinabuhing madagayaon, dili kinabuhing
pakyas. Tudlo'y kami nga mo subay sa imuhang kabubuton o sa imong plano. Amahan kong adunay mga special needs, special prayer nga naa sa ilang kasing-kasing sa ilang huna-huna. Siguro problema sa ilang panimalay, problema sa ilang trabahuan, problema sa relasyon, relasyon sa panagtiayon, relasyon sa mga anak, o relasyon sa isig kaingon, bisan pa isig ka Kristohanon. Ikaw man ang Diyos sa kalinaw, busa tagaig peace of mind ang tanan, o tagaig may kasing-kasing ma-inampuon, o kasing-kasing mapinasayloon. Amahan, nagtugyan kami sa among mga panginahanglan diha kanimo. Ikaw, mong among gisaligan, o ikaw lamang, wala na ilain. O Diyos, sa imong kabubuton, dawaton na mo ang tubag sa among mga pag-ampo. Amo kinigitugyan, pasalamatan, diha lamang sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ang gugma, ang panalangin sa atong Diyos Amahan, ang kasiguruan, ang kalinaw, ang kalipay, ang kaluwasan, ang kapasayloan, ug ang kinabuhing dayon magapabilin kanato gikan karon ug hangtod sa tibuok, hangtod sa pagtapos sa kalibutan. Amen.